Ang atong tubag sa Salmo o sa kapangandoy, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Usa ni sa gipasikaran sa pagpasabot niining gitugot ni Pope Francis nga blessingan ang mga irregular union sa mga tao sama sa same-sex, divorcee o nagpuyo-puyo tungod sa kaluoy. Dili tungod kay wagtangon ang sala, kung dili gikaluy-an ang makasasala. Lingiay mong tupad ing na gusto kang kaluy-an sa Ginoo. Wagi klaro. Nya inighuman og hatag sa Ginoo sa iyang bendisyon, bungas iyang kaluoy. Unsa may sunod? Unsa may sunod natong buhaton? Himuon sad nato ang atong kaugalingon nga kahimutan sa Dios. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa, ang usas mga bendisyon nga ihatag nila ni Moises ngadto sa mga tao niingon, kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ang kalinaw mga igsoon diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong katilingban, sa pamilya o sa kalibutan, dili na siya mahitabo kung ang atong kinabuhi dili pleasing to God. Dili ba makapahimuot sa Ginoo? Gikaduhang lingi ing na mustay mong kinabuhi nakapahimuot sa Ginoo? Kapahimuot wa. Kanang magsigi kag paningil sa utang, makapahimuot na sa Ginoo? Basig dili, mao na ang resulta, nag-away na ang nagsigig paningil sa utang. Kaning pagsigig gubat sa kalibutan, kanang makigubat gyud ka sa imong isig katao, makapahimuot na sa Ginoo? Mao na wa gyud tay kalinaw kung maggubat na. Kanang magsigi kag pamakak sa imong isig katao, sikag saad nga bayra nimong utang unya wa gyud ay kay giparsyal, makapahimuot na sa Ginoo? Mao na wa gyud ay kalinaw. Kanang magsigig pangasaba ang mga ginikanan sa ilang mga anak, magsigig yaw-yaw, makapahimuot na sa Ginoo? Mo na wa gyud kalinaw ang pamilya, kay wa man mahimuot ang Ginoo. Kanang magsigig kag pangulor sa imong buhok, kiskis anang imong kilay, badlis naman, makapahimuot na sa Ginoo? Wa ko kay baw. Pero mailhan na nimo kung malinaw, pangutan-a lang na kanang nanag-colors buhok, kanang nangiskis kilay, pangutan-a na malinaw na ka, dili ka maratol. Na niyag ratulon gani ina ahono nga na lang tingali na ay kay magratol-ratol ra man na nimo. Di ba? So ang tanan nga dili makahatag og kalinaw nato, wa sad na makapahimuot sa Ginoo. Mao bitaw nga ang pagbiya og sala, kanang pagbiya og sala, mao gid nay kahimutan sa Ginoo. Unya, inigbiya nato sa sala, bisag unsang klasiha sa sala, magamay ug madako, naadayon ang kalinaw. Ang una gyung magmalinawon, mao ang nibiya sa sala. Naay ni text nako sa Father, isulti ni sa imong humili, ayaw lag isultig hain ko nagpuyo o kinsay akungan. Taas kayo iyang text, ang iyang introduction, palihog Father, basaha in town ang akong text. Graduating siya sa elementary, gi-attempt siya rape, kaduha, babae ni siya. Motong naa siya'y phobia sa lalaki. Pag high school, nakig-uyab siya tumboy. Ug ni last yun ang ilang relationship hangtod ng graduate sila sa college,
hangtod na gyud nga nagtrabaho na sila, dignified ilang trabaho, magdungan silang simba, active kay sila sa ilang kapilya o sa ilang simbahan. Portig yung aktibuha, iyasang papa, active sa kayo, ni dawat lang pod nila. Ana, wa kunoy ni palag, kay mga buutan man sad sila. Hangtod kuno ni abot mga kuan na tingali to, mga 14 or 15 years ang ilang relationship. Nangutana siya sa Ginoo, siya malipayon man ko Lord, pero ngano man nga doon na may murabag dili kompleto sa akong kasing-kasing. Sultihi kuno ko kanang dili gikag pari, dili gikag tao, kanang gikan gid nimo sultihi ko, nalipay kaning among relationship. Niabot na lang kunog 10 years wa gid siya tubagas Ginoo. Nya og mo istorya sa kuno siya pari og madre, di man siya ganahan kay wala naman kunoy laing isulti, moingon madyo kuno sayop. Nya para niya gusto man siya mo justify. And just recently iyang na sinati ang tubag sa Ginoo murag San Jose ba, pinaagig damgo ni kuyog kuno siya og prosesyon kay devote man siya ni Santo Niño. Sa iyang damgo ni kuyog kuno siya prosesyon ni Santo Niño. Nakita niya nga naay kayo nga misilaob sa sinina hangtod ngadto sa buhok ni Santo Niño na sunog, nangilad ang naong sa imahin. Pagmata niya, ang message kuno nga iyang nadawat niingon nga imong gipakauwawan ang imong debosyon sa Ginoo, imong gibuling-bulingan ang naong sa Ginoo pinaagi sa imong kinabuhi. Portig yung kuno niyang hilak. Ang sunod na sa kuno niyang problema, unsaon ako pagbuwag aning akong karelasyon nga mura maglisod na kaing buwagan. Ngayo kuno siya tabang sa Ginoo, ingon siya, Lord, andam na gyud kong mubiya kay guilty na kay ko ni aradi ay ang hinungdan nganong nakuan ko. Dili ko mahimutang bisan pagnindot ang akong mga grasyang nadawat, ang akong career, ang akong mga palibot ni dawat ra nako, pero ni agyoy dili nako masabot nga kakuwang kahawang. Ug tuod man na ay iyang kuan man ting ito pag umangkon nga nakauyab og American o niya ni bisitang American kay minyo na sila, naaman sa gikuyog nga laing American. Wa may mo entertain, di siya mo ini-entertain na nagkatuluyan ang duha. Karon, she is now living happily. Iya lang yung gipashare kay matod pa niya ang sala, Father, sa akong eksperyensya, bisan pag atong i-justify, doon na gidi ay kanabang kakuwangan o ang makapakumpleto sa atong kalipay kana yung mawagtang na ang sala. Nagilingay mong tupad na gusto kang malinawon. Tingnan ba? So, gusto kang malinawon, kuhaan ang sala. Nya unsaon man pagdesisyon pagkuha sa sala, duol ngadto ni Maria, duol ngadto ni San Jose, kay ang mga magbalantay sa karnero, pagduol nila ni Hesus, dili si Hesus ang ilang nakita una, kung dili si Jose og si Maria. Nya gikan ni Jose og ni Maria, nakita nila si Hesus. Pasabot, bisag ako kanang mag-counseling ko, ang ako yung unang isulti, sunda si Jose og si Maria og ang mga santos, makakita yung ka Ginoo. Pero mo ditso lagag pangita Ginoo, pero di ka ba mo model after sa kinabuhi ni Jose og ni Maria, di sad kakakita Ginoo. Nya unsa may kinabuhi ni Jose og ni Maria, ang number one gyud kinigyong selfless life. Kana bang dili maghuna-huna sa kaugalingon, kung dili ang pagpaambit
sa Ginoo ngadto sa uban. Ako din sa akong pagka Paris priest, aw sa ako yung pagkapari, taliwa sa akong daghan kaing kahuyangan, daghang kasalanan, frustrated kay ko kanang mahug ko sa sala, gagmay dagko. Ay lang sa kunyo totoke, pareha raman ta sadaan. Pero ang ako yung commitment, moingon yung ko mahal nga birhen, kay Marian mangyog kay ko, Legion of Mary, nya Guadalupe akong, Our Lady of Guadalupe akong parokya. Moingon yung ko mahal nga birhen, dasiga in taon ko, nga di ko ma-discourage pagpadayon sa pagpaambit sa Ginoo ngadto sa uban. Bisan pa man og ako, dili angayan. Mo na din ako yung gipaambit ninyo. Nya, kakita ba mo Ginoo? Wa mo kakita Ginoo sa akong pagdumala din og nakakita mo, salamat in taon. Og wa mo kakita, sultihi lang ko kay akong i-adjust ang akong pagdumala. Kung sabay mga timailhan sad nga kakita ta Ginoo, dunay kalipay nga atong bation. Nya kanang maong kalipay, ipaambit sa natos uban. Ang kalipay sa mga magbalantay sa karnero, ilang gipaambit og nangalipay sad ang nakadungog. Nindot no? Ana. So doon ay nipaambit sa natong kalipay ang namalit og slots. Gabi sa atong midnight mass, ako tong giingon nga unom na lang kabuok ang nahibilin sa atong disap, katong investment slot. Higo yung nahuman ang misa, gabi samtang nagpaabot sa midnight nga kuan sa kasaulugan, dunay nang text og ni confirm og nahurot gyud ang unom ka slots. Diba na? Close na. Hali na ang tanan. Sorry na lang, kamong nagplano, close na. 170 na ang atong halin sa disap, pero naapay 20 ka slots nga pledges pa basin pag i-remit ni. Ang atong kuan karon, atong tabangan og palit kining paras kumbinto, ang SBF DAG naapay 54,155 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Nga akong hangyo, ipaambit ang inyong grasya kada semana, palit mo usa ka slot 500, isip usa ka pamilya. Imbitara ng imong sakop sa pamilya nga magtampo-tampo mo, nya kada semana palit mo usa ka slot sa SBF DAG. Ato ning ipaambit ang resulta sama ni Jose ug ni Maria, mahimot ang tuburan sa kalipay sa atong isig katao, ug ang ato sang kasing-kasing mag-awas-awas ang kalinaw kalipay, dili gagikan sa kwarta, dili gagikan sa mga pagdaig ngan hinato, wa magikan sa atong gahom, wa magikan sa mga butang atong gihuptan, kung dili nagikan sa Ginoo nga natao diha sa pasungan. Ang gahom sa Ginoo nga nagluwas nato, nga muluwas pagyud nato, maunay hinungdan nga mahimot ang malinawon og malipayon. Last nga lingi sa imong tupad. Last na lang ng lingi. Ing nasugod karon, ako na gyud kang lipayon kanunay. Sige, ing na. Ing na ba? Di ba? Nindot kayo? Sige, manindog na ta.